Tana po ka pre. Ah, man ka, Brad. Ngita ko ni Brad, sister. Kinsa man na si Stira, Brad, murag delikado kasi ang usawa na, Brad, ba. Di ba kanangkid mo ko niya? Loko-loko gidi ay ka, Brad. Ako asawa mo iloko-loko. Ano? Nga nang loko-loko man, Brad. Ang asawa, Ah, isugot man. sana natawa na nang na. Ngit-ngit. Ay, ginawa ka kaginawa pa ka na, Brad. Agoy, agoy. Kuyawa na, Brad, oy. Tama na, tama na. Oh, sir, eh, kasama na eh. Dito na sa gingan. Dito ta sa gingan, eh, magkuha ng hapin. Ito, ay, tumaki ng mais. Sana ni sirit ang kabayo nga dawat nga sa imong kuan. Dito na, dito na sa gingan eh.